dito, patlong dito. Akuan pa day, anaon pa din ni tanan. Uuno kay para tukod. Linya na ito. Kada cross. Kada kuan ani salangag usa. Ah, okay. So para ligon. Interval na, interval. Lagi kay sakto day kay kitanaw ko bang ko. Kuan pam day ni. Ah, so tukuhan jud day. Dako pa nigkulang ay pero at least neta na buhi na ni. Saka na siya. Ang pagkuan nga makuanan Oh. siya, ang suportahan ng ibabaw. Siya baatan pa ni siya. Ang ana, Baatan pa ni diri. abatan. Wala pa mahuman ang wire. Oo. Ikaw man ani, wire. Puna pa man tagurha gud oh. Asa? Ana? Gorha ka. Tagurha. Kalat ito. Kani day. Kani siya na lent. Usa pa niya. Punan pag anaon. Para maligon. Ana, tagurha. Dong dito. Lagi mo kaayo. Kamang sa Oo, tagak. paglutan mo, tuwang Oo. salayan diri. Sakto gid day. So kinahanglan jud day ligunon. Duha pa ni idugan. Dughan pa ni kuan. Dako pa ni kaunon nga alambre. Ambot kong duha sakto ba? Sakto ra. Sakto ra. Mao na tong ani. Na, kuan naman diri oh, kalata na magtugo diri. Dito. Lalaki mahuman. Mahuman. Muna ning ang bumba sa katong unsa to? Wipe out mo ning resulta? Ha? Ditso ra? Kuan ay balili. Ilisan Wala na pong gunahon nga Ilisan ini. pug laing kunahon. Kanina pa. Ano ba? Pero bubuhan ni lain or di na? Di na kay kuanan Daot naman ni. Oo. Daot ang sayote. Ano na po niya? Amo ni wipe out jud ni siya na. Nagkuan ra ni. Gi bumbahan ra niya. Na inana na. Oh. Kaduha ko na ako ni, ano kay bomba kay wala man mahuman dito. Oh. Kana mo ulahi diha, lo dito. Na brown good oh. Brown jud. Amo na siya ano. Asa may natukhan ani na sample dire sa unahan. Kalat di ba? Ubos oh. Ano na kalat dire. Munang kinahanglan na pa subayon siya ana. Kapit na siya. Kapit jud para masaka. Daghan pa din ni oy. Dako pa nig libor. Libor na kuan ba, di ba? Daghan pa nig taw. Ang tagas aning kining mga gunahon na, Oh. gunahon na pa sa apo. Asap-sapon. Sige lang. Ikat layon. Oo. Ano yo? Nasa ora naman siya. Taora na mo na mga una. So inana ang distansya niya. Ana. Siya. Sumugbo bidya para ligon sa. Ana. Alikon ka ayo ni kidag ko mga ayo ning atong tri ganang Lagi? alambre. Trellis si tawag ani. Trellis. Ya gwapo sa kay pagka buhat ni ang toko. Alikon ka ayo trabaho. Lagi. Pulido. Muni guys. 2 months pa ni trabaho no. 2 months or less than pa no. January basta dako ni na area mga pila ni ka. Kuha na ni ang tanom ani 140 140 ka. 140? 140 ka. O 114 ka. 114. Putok. Katong 100 kaso 114 ka turok. So daghan jud eh. Murag ang distansya niya kani butangan pa ni diri. Oh, sayote. Oh? Di na. Di mo na yang Yang gilagyoon. kato didto kay anay dugol dito. Tutong dito. Ganao. Nay ba sakto day. May bangag. Kuan manigod, nagkabukad man dito. Lagi. Sakto din nagkabukad. Pero ang pinaka last na tanom toray napagday dito. So 114. Nya
per inani per duha na ka plants. So, mahog og 60 kapin awa 100 awa 50 kapin kaya yun ana pundok to Ano kapunuan, kanang sayote, 228. Ha? Aw. 228 ni ka. 114 kay ngon ani kanang inani nya duha 114 day kay nani guys nya. Man kada punuan. Oh nya duha man kada punuan 200 kapin 228 din eh kabuk 200 so dako gid eh. So dako kayo ang hawa niya muna ang resulta sa wipe out na clean out na herbicide. So oh kani mo ni sample oh tanaw ni saka na siya. So plant 1 plant 2 so kana siya muna padung mo na access padung dito sa trellis ana. So sakto kayo sayote. Okay.